Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, atong pagabuklaton ang Mark chapter 11 verse 25 and 26. But before that, kung munang gipaabot ang pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr., 93 years old. Mark chapter 11 verse 25 and 26. And the word of God says, "Inigtindog ninyo aron magampo, kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa. Pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atua sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Kung dili kamo mo pasaylo sa inyong isikatawo, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit." May the Lord bless the proclamation of His word this moment. Sa versikulo 22 hangtod sa 24 mga kaigsunan, nagtudlo ang atong Ginoo sa iyang mga disciples mahitungod sa relationship between prayer and faith. Adunay relasyon ang pagampo ug pagtuo. Ug ang Ginoo nagabuhat og kahibulungan kaayong saad sa Mark chapter 11 verse 24. Ang giingon dinhi, "Tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pagampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayod kini." Ug atong gi-point out ni adtong miaging semana nga adunay mga requirement alang sa panalangin nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Una, kinahanglan gayud kitang magampo tungod kay ang tawo nga dili mainampuon, dili gayud makalaom nga makadawat og bisag unsa gikan sa Ginoo. Ang giingon dinhi sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 2. Ang giingon dinhi, "Gusto kamong manag-iyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil ug nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios." So nakuha nato, kinahanglan gayod nga kita magampo mga kaigsuunan. Pero ang giingon sa Biblia, ang atong pagampo adunay pagtuo or inubanan sa pagtuo. James chapter 1 verse 6 and 7 ang giingon dinhi, "Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga musunod, bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buhaton." So kinahanglan gayod nga ang atong pagampo inubanan sa pagtuo mga kaigsuunan. Ug ikatulo, kinahanglan nga ang atong pagampo adunay pagtuo pero gikan sa insaktong motibo. Sincero ang atong kasing-kasing, dili tigpakaaron ingnon. Ang giingon dinhi, "All things for which you pray." Nag-imply kini that all things nga kinahanglan natong iampo nga adunay insaktong motibo, gumikan kay adunay mga butang nga dili takos nga iampo atubangan sa Ginoo. Ang mga butang nga alang lamang sa katagbawan sa kaibog sa atong unod. Ang giingon sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 3, ang giingon dinhi, "Ug sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi,
kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong lawas nung kaibog. Nakuha nato mga kaigsunan. Ug ato pong gi-point out ni atong miaging semana ang importante gayud kaayo nga elemento sa ebanghelyo. Sumala pa sa John chapter 14 verse 13 to 14. Ang giingon dinhi, ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ug ang buti pasabot niini nga magampo kita nga consistent sa balaan nga kinaiyahan uyon sa kabubuton sa atong Ginoo ug alang sa iyang kahimayaan mga kaigsunan. Ug sa bersikulo 25 hangtod sa 26 mihatag ang Ginoo ug usa pa ka requirement, mahinungdanon nga requirement sa pagampo. Kinahanglan nga ang atong kasing-kasing mapinasayloon. Usbo nato, bukini ang focus sa atong pamalandong niining taknaa. Ang atong pagampo kinahanglan inubanan sa kasing-kasing nga mapinasayloon. Ang giingon dinhi sa Marcos 11:25, ang giingon dinhi, inigtindog ninyo aron magampo. Kung aduna kamoy kayugot, batok kang bisan kinsa. Pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atua sa langit mupasaylo usab kaninyo. So, dunay deklarasyon ng atong buhi nga Dios. Sa bersikulo 26, ang giingon dinhi, kung dili kamo mupasaylo sa inyong isig katawo, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Consistent lamang kini sa gipamulong sa Ginoo didto sa wali niya sa bungtod. Matthew chapter 6 verse 14 and 15. Ang giingon dinhi, kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Now, ang ipasabot ba niini mga kaigsuunan nga ang atong kaluwasan nagabase sa atong abilidad nga mopasaylo sa uban? Well, pwedeng oo, pwedeng dili atong i-qualify kana nga tubag pinaagi sa pagpalapad sa atong pagpamalandong niining taknaa. On the one hand, naluwas kita or giluwas kita pinaagi lamang sa grasya ug nadawat nato kini pinaagi sa pagtuo. Naluwas kita sa merito sa gibuhat ni Kristo lamang dito sa krus sa Kalbaryo. Ang dugo ni Kristo nga gitabon sa tanang kasalaanan sa tanang nagsalig kaniya igo na alang sa kapasayloan sa mga katawhan sa Dios. But on the other hand, tataw usab kaayo ang gipamulong sa atong Ginoo. Ang giingon dinhi sa atong teksto, but if you do not forgive, neither will your Father who is in heaven forgive your transgressions. Kung dili kamo mo pasaylo or makapasaylo, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Unsa may but ipasabot niini mga kaigsuonan. Mao kini focus sa atong pagpamalandong niining higayuna. Adunay duha ka punto ang atong pagpamalandong. Una, the Lord's parable. Mukonsulta kita sa usa sa mga sambingay ni Kristo aron atong masabtan kining pronouncement sa Ginoo. Nga kung dili kuno kita makapasaylo or mupasaylo sa uban, dili usab kita pasayloon. Ikaduha, unsaon nato pag-apply ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi mahitungod sa kapasayloan. Mudangat na kita sa unang punto, the Lord's parable. Dili nato masabtan katong giingon ni Kristo sa bersikulo 26. Ang giingon dinhi, kung dili kamo mupasaylo sa inyong isig katawo, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili nato kini masabtan kung dili kita mukonsulta sa sumbingay mahitungod sa kapasayloan nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Kini nga sumbingaya atong makaplagan sa Matthew chapter 18 verse 21 to 35. Ang giingon dinhi, unya miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, kun ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon? Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon.
Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya dako kaayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang, busa misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, ayaw intawon ako apikiha kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang." Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok og giingnan, "Bayri nako sa imong utang." Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya, "Ayaw intawon ako apikiha kay mubayad raon niya ko nimo." Apan wala siya musugot, gipapriso hinuon niya kini hangtod makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon ug gisuginlan nila siya sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, "Wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo." Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, "Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mupasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod." Dako kayo ang utang niining tawhana sa iyang agalon sa sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gigamit nga kantidad sa Griego nga pinulungan kining talent. Ang talent, mga kaigsuunan, 6,000 denarios kini. Ang denarios equivalent kana sa sweldohan sa usa ka adlaw. And it would take an average laborer 1,000 weeks para makita ang sweldo nga 6,000 denari. Ang usa ka tawo nga adunay 10,000 talents. 10,000 talents magud ang giingon dinhi. Dako kayo og utang kining maong tawhana. Bisan pag ang usa ka trabahador magtigom sa tanan niyang kwarta, dili gayud siya maka-income sa 10,000 talents sa tibuok niyang kinabuhi. Ingon niini kadako ang utang niya sa iyang agalon, mga kaigsuunan. Ang iyang utang 10,000 talents. It would take 1,000 lifetimes, mga kaigsuunan. Ang punto niini, ang iyang utang dako gayud kaayo, wala gayud siya abilidad sa pagbayad niini. Ang sala, mga kaigsuunan, dili masukod nga utang nato atubangan sa Ginoo. Usa lamang kasala, nagadikta na kini, nagamando na kini nga silutan kita hangtod sa kahangturan. Usa lang kasala. Santiago kapitulo 2 bersikulo 10, kung atong gisunod ang tibuok balaod sa Dios pero napakyas kita sa usa, we are guilty of violating the whole. So usa lamang kasala, angay na kitang pagasilutan. Unsaon na lang sa daghan kaayo natong sala sa matag adlaw. So in other words, wala tay katakos nga mobayad sa atong sala. Wala tay abilidad nga bayra nato ang silot sa atong sala pinaagi sa atong good works, mga kaigsuunan. Ang panag-ingna niini or kaanggid niini katong tawhana dako kay utang sa iyang agalon. Pero naluoy ang iyang agalon kaniya. Gipapas sa iyang agalon ang iyang utang nga imposible gayud niyang mabayran. Wala masabti ni adtong tawhana kun unsa kadako ang kapasayloan nga iyang nadawat. Gumikan kay wala siya mopasaylo sa iyang isig kasulugoon. Now, striking reality kini sa adlaw sa paghukom. Ang matag usa ka nato moatubang sa Dios alang sa paghukom. Manubag kita sa tanan nga atong sala, sa tanan natong pagkadautan. Now, kining tawo sa sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo, miluhod siya ug nagpakaluoy siya. Gumikan kay imposible gayud kaayo nga babayran niya ang dako kayo niyang utang. Mo kini ang atong kondisyon atubangan sa Dios. Dako kayo ang atong utang atubangan sa Dios, gumikan kay kita makasasala.
Dili nato kini mabayran mga kaigsuonan. Bisan pag eternidad didto sa impyerno, dili gayud makabayad sa utang nato sa atong sala. Mao nga ang silot sa kamatayon didto sa impyerno, eternal mga kaigsuonan. Now, gipakitaan sa agalon kining maong tawo ug kaluoy, gipapas sa maong agalon ang iyang utang, tibuok niyang utang mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi sa Matthew chapter 18 verse 27, naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Ang kaayo nga gipakita sa iyang agalon, miresulta unta kadto og kalipay ug utang kabubuton sa kasing-kasing niadtong sulugoon. Gipakitaan siya og dako kayong kaluoy, kinahanglan usab nga mopakita siya sa kaluoy sa iyang isig katawo, sa iyang isig kasulugoon. Ang gidescribe sa verse 28 sa atong teksto, dili gayon nato masabtan sa atong utok mga kaigsuonan. Imbis nga mopakita siya og kaluoy sa iyang isig kasulugoon, nagdemand siya nga bayran siya in full. Gamay ra ang utang sa iyang isig kasulugoon kaniya. Wala niya masabti nga dako kayo ang iyang utang, gipapas sa iyang amo, gipapas sa iyang agalon. 1,000 lifetime equivalent ang iyang utang, imposible gayon. Unya ang utang sa iyang isig kasulugoon, gamay ra kaayo nga kantidad. Nganong wa man siya kapasaylo, buot pasabot, wala niya masabti ang kadako sa kaluoy nga gipakita sa iyang agalon kaniya. Ang mga makasasala nga gipasaylo sa Ginoo mga kaigsuonan, gipasaylo sa usa ka utang nga dili gayud masukod, walay sukod, walay katapusan nga utang. Ang giingon sa bersikulo 32 hangtod sa 34, gidescribe ang tubag sa maong hari ni atong nasayra niya ang gibuhat sa iyang sulugoon nga iyang gipasaylo. Ang giingon dinhi sa verse 34, nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Now kini nga sulugoon mga kaigsuonan, nagpakita lamang gayod pinaagi sa iyang aksyon nga wala gyud niya masayri ang kadako sa iyang utang ug wa niya masayri ang kadako sa kapasayloan nga iyang nadawat. Wala siya makasabot sa kaluoy nga gipakita kaniya. Kay kung nasabdan pa niya, mupasaylo unta siya sa iyang isig kasulugoon. Wala niya kini masabti mga kaigsuonan. Wala gayod siya makadawat sa kapasayloan nga iyang nasabdan sa iyang kasing-kasing ug hunahuna. Ang usa ka tawo nga dunay kasing-kasing nga dili mapinasayloon, naga-demonstrate lang kana nga wa gyud nila masabti ang maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo, ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Wala nila masabti nga ang kapasayloan nga gihatag sa Ginoo kanato pinaagi sa dugo ug pagkamatarong ni Hesukristo, dako gayud kaayo, dako ang atong utang, dako usab ang kaluoy nga nadawat nato gikan sa Ginoo. Now, ang usa ka tawo nga dili makahibalo nga mopasaylo sa isig ka tawo, nagpasabot lang kana nga wa gyud niya masabti ang mensahe sa ebanghelyo. Unsaon man nato pag-apply kini sa atong kinabuhi? Ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo, Mark chapter 11 verse 26, kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig ka tawo, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang mga tawo nga dunay kasing-kasing nga dili mapinasayloon, tig-a kayo kasing-kasing, bato kayo kasing-kasing, nagpasabot ka na nga wa gyud nila masabti ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong pagpasaylo sa uban, ebidensya na nga kita gipasaylo na sa Ginoo. Nadawat nato ang kaluoy ni Kristo, dako kayong kaluoy, therefore makapasaylo kita sa uban. Gipakamatarong kita pinaagi lamang sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong maayong binuhatan. Wala kita maluwas pinaagi sa atong binuhatan. Dili pud kita maluwas pinaagi sa atong abilidad nga mopasaylo sa uban. Pero ang atong dili pagpasaylo sa uban, nagpakita lamang kana nga wala nato madawat ang kaluwasan gikan sa Dios. Kaya ang tinuod nga luwas adunay bag-ong kasing-kasing nga mopasaylo sa uban. Kinahanglan nga atong maila ang pagkabalaan sa atong Ginoo ug ang iyang hustisya sa iyang balaod. Kinahanglan nga atong ilhon nga kita guilty atubangan sa Dios. Kinahanglan nga atong ilhon nga ang atong sala dili gayud nato mabayran
Wala kitay katakus, wala kitay abilidad niini, imposible kini mga kaigsunan. O kinahanglan natong masayran nga ang solusyon lamang sa atong sala, sa kapasayloan sa atong sala, mao ang dugo nga gipaagas ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. With the knowledge of these things, kung nasayod kita niining mga butanga, atubangan sa Ginoo, pinaagi sa pagtuo, ug atong gisugid ang atong kasalaanan, ug nagsalig lamang kita sa kaluoy ug sa merito sa atong Ginoong Hesukristo, maluwas kita. Ang usa ka Kristohanon nakasabot ga kining tanan pinaagi lamang gayod sa grasya. Pinaagi lamang sa grasya. Takos kita alang sa walay katapusan nga silot didto sa impyerno. Diin ang hustisya sa Ginoo mahitabo gayod, i-display gayod sa Ginoo in full, pagabayra nato ug ang pagkabalaan sa Ginoo makabalos finally didto sa impyerno. Ang atong kasing-kasing natandog niadtong nakita nato ang kadako sa kaluoy ni Kristo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Busa atong pag-aawiton kining himno nga Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Or ang gikompose ni Isaac Watts, would he devote that sacred head for such a worm as I? Kung atong nasinatian ang gugma ug kaluoy sa atong Dios, ang atong kasing-kasing magmainobsanon gayon. Mahimong mapainobsanon. Kung atong makita nga ang uban nakasala ka nato, imbis nga magdumot kita kanila og dili nato sila pasayloon, ang atong pagtan-aw kanila adunay kaluoy. Adunay kaluoy mga kaigsuunan, gumikan kay kitang tanan makasasala ug nanginahanglan gayud sa grasya sa Ginoo. Kung nasabtan nimo ang kaluoy sa Ginoo, kapasayloan sa Ginoo, sa tanan nimong mga sala higala. Kung adunay tawo nga makabuhat kanimo og dautan, makahimo na ikaw sa pagampo sa Ginoo, sa pag-ingon, Father, forgive them for they do not know what they do. Or sama sa giampo ni Esteban, Lord, ayaw silag singla, ayaw silag paningli, niining ilang dako kayong sala nga nabuhat. Or sama sa gibuhat ni Pablo sa 2 Timothy 4:16, ang giingon dinhi, sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mitabang kanako. Gitalikdan ako sa tanan, hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. So walay pagpanimalos sa kasing-kasing ni Pablo. Or sa Roma Kapitulo 12, versikulo 20 ang giingon dinhi, hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kay gigutom ang imong kaaway pakan Asya. Kung giuhaw, paimna. Kay sa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Mo kini response sa mga Kristohanon, sa mga tawo nga nakasala kanila. Dili pagdumot, kun dili kaluoy. Gumikan kay nasabta nato kung unsa kadako ang kaluoy nga gipakita sa Ginoo kanato niadtong gipapas niya ang tanan natong mga kasalanan. Ang usa ka tawo nga walay kasing-kasing nga mapinasayloon, nagpasabot lamang kana nga wala gayod niya masabti ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon ni Lloyd Jones, I say to the glory of God and in utter humility, that whenever I see myself before God and realize even something of what my blessed Lord has done for me, I am ready to forgive anybody about anything. I cannot withhold it. I do not even want to withhold it. Mo kini giingon ni Lloyd Jones nga kung nasabtan niya kung unsa kadako ang kapasayloan nga iyang nadawat, nganong dili siya makapasaylo sa uban. Ang usa kasing-kasing nga dili makapasaylo, naga-demonstrate lamang kini nga siya ignorante sa kinaiyahan sa kapasayloan nga gitaniyag sa Ginoo sa mga makasasala, susama kanimo ug susama kanako. Nagpamatuod pinaagi sa atong kasing-kasing nga dili mapasayloon, nga wala nato madawat sa tinuuray gayod ang kapasayloan gikan sa atong Ginoo. Wala nagtudlo ang Ginoo nga ang atong abilidad sa pagpasaylo sa uban mao ang basihan sa atong kaluwasan. Nagatudlo ang Ginoo nga kun dili ikaw makapasaylo, ilhanan ka na nga wala ka pa maluwas. Warning kini sa pulong sa Ginoo alang kanato. Warning kini mahitungod sa garbo mga kaigsunan. Warning kini mahitungod sa pagdumot. Ang usa ka tawo nga dili mo pakita og kaluoy sa iyang isig ka tawo, buot ipasabot niini wala niya masabti ang kaluoy
sa atong Ginoo alang sa mga makasasala. Santiago kapitulo 2 bersikulo 13, kay ang Dios dili maluoy, inighukom niya sa tawo nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy mo patigbabaw gayod kaysa pagsilot. So ang tawo nga walay kaluoy sa uban, madinumtanon, walay katungod nga muampo sa Lord's Prayer, ug every time nga muampo siya sa Lord's Prayer ug pasayloa kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo, nagdawat hinuon sila og tunglo sa ilang kaugalingon, kay dili tinuod nga sila nakapasaylo sa uban nga nakasala kanila. Ang bag-ong kinabuhi, kining born again, kining regeneration mga kaigsunan, nagbag-o kini sa atong kasing-kasing. Ang balaang espiritu mipuyo diri kanato ug nagsugod sa pagpanglihok sa atong kasing-kasing aron mapakita nato ang gugma sa isig ka tawo. Ang bunga sa balaang espiritu gugma, ug ang gugma nagabag-o sa tanang butang. 1 Corinthians chapter 13 verse 5, ang gugma dili mapahitason o bastos, ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan, ang gugma dili masukanon o madinumtanon. So you see mga kaigsunan, ang gugma nga gitanom sa Ginoo sa atong kasing-kasing mo kini mag-aghat kanato nga higugmao nato ang atong mga kaaway. Matthew chapter 5 verse 43 to 46, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala, nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios. Kung ang inyong gihigugma maulamang katong mga tawo nga nahigugma kaninyo, dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Ang bot pasabot, ang tinuod nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo, sukwahi gayod, pinasahi ang iyang ipakita nga kalainan sa mga tawo sa kalibutan. Kung ang mga tawo sa kalibutan puno sa pagdumot, ang mga tawo sa Dios adunay kasing-kasing nga mapinasayloon. Kung wala siya kasing-kasing nga mapinasayloon, but pasabot dili siya tinuod nga luwas. Pag hinulsol higala, kung kini naga-describe kanimo, ang kuna nga ikaw makasasala, dako kayo ang imong utang at tubangan sa Ginoo. Dili nimo kini mabayran, pero gibayran na ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, pinaagi sa iyang hamili nga dugo nga iyang giula. Salig sa dugo ni Kristo, salig sa iyang pagkamatarong. Undangi sa pagsalig ang imong kaugalingon ug ibutang ang imong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas karuna, kay basin og ugma ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa, among gipangayo ang bunga niini. In Jesus name we pray. Amen. Salamat sa pagpaminaw. Tuguti ko nga akong i-greet ang akong tatay nga si Tatay Winstro Hangad nga magsaulog sa iyang adlaw na tawhan ika-69 ugma ug ugmang adlaw usab ang ika 21st wedding anniversary namo sa akong kapikas nga si Mary Joy Hangad. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Savior, more than life to me, I am clinging close to Thee. Let Thy precious blood applied keep me ever near Thy side. Every day, every hour, let me feel Thy cleansing power. May Thy tender love to me bind me closer, Lord, to Thee. Through this changing world below, lead me gently as I go. Trusting Thee, I cannot stray. I can never lose my way.
Every day, every hour, let me feel thy cleansing power. May thy tender love to me bind me closer, closer, Lord, to thee. Let me love thee more and more, till this fleeting, fleeting life is o'er. Till my soul is lost in love, in a brighter, brighter world above. Every day, every hour, let me feel thy cleansing power. May thy tender love to me bind me closer, closer, Lord, to thee. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.